Buwas akong lubid kay magtuno ko ani gabi ron kay tama-tama pud kay kinapagod kaguran dito pa nako tunaw ulit. Uy. Naa ba din sa giyas kaguran oh. Lingit mo dia pre. Kakuha na ka boss? Ay wala pa. Ay yung kaguran ba? Pwede ay ugma na lang ko to iuli kay usang gabiton kay tuno palagi ko. Iuli lagi na ko to nya. Manghula mo nya. Dugay kayo ninyo iuli. Nya gamiton ako nya. Kayo nakakuha na ra ba ni isda ra ba? Igata na mo. Gani ako sang gabiton kay Adili pwede. napa naglingaw pa mo pamingwit diha. Nya ako. Ikuha na to daan. Napa na nara balay diha dula kayo. Ulang ko sige na lang mana. Wato. Sige na. Unya na kay gamiton sa nako to. Dili pwede. Iuli lagi na ko to unya. Dili iuli gito kay unya ka. Nahuman na lang ang Semana Santa. Wala pa jud nimo giuli. Pabalunong wala apo dai Ah. kape. Dili pwede na siya. Gani amo gani na kung wala ta nagkita diha dili mo madumduman. Yan ang kay kami kag ulam sa kuha. Dili lagi pwede. Dapat pa ang inani mo. Karon dayon. Ano yung ginalisan ni Tuhan niya mo? Ay, musik sama na. Ay dili pwede. Dili pwede o. Saan ka pa agi? Oh, oo. Usa man imong gusto di ay. Ah dili man kay. Sa sunod ba? Mga na ko. Sa sunod. Sa sunod maghula mo iuli dayon ninyo. Say maglalis ta ani Eh, kaguran nga. lagot na gani, lagot na yung kunay mo ba? Kaya sa una na to. Pero bagay pabula to kagurana umi. Abol kay dili, maputoy mo ah. Sabi niya namin. O pa kay labo mo. Kami ra man dire ang kaguran Mas mo mo yung layo. Dola ko kay namin. Panawa. Dili pwede. No. Pwede yun. Lagi ko pwede.